Good morning guys. Another day, another vlog. Ubanay na pud mininjo guys. So another day na pud. Magtiwas mi karon guys og laba. Karon may maglaba ni Papa Gabriel sa amang labanan guys. Kay wa mi kalaba gahapon. Himbunek man. Sila ras ko yakin gahapon sa Kuya Gael mo na human og laba. Wa pa mi na makod eh. Sazo pa kaadyo. Alas 5 pa kapin. So sa duha na maglabaron guys. Kinahanglan nga mahurot aga manglabanan sa mulargas Papa Gabriel. Stilan. So labhan sa namo tanan hamang labhanan karon guys. Kay may bahon sa Papa Gabriel, mato nang hindi ko matambakan na rig labhanan. O kami narman dari hamang anam-anam man rig among mga labhanan. Ilya, tabangi ko glabaday. Tabangan na maron og laban ni Papa Gabriel guys ang labhanan. Karon dali mahuman. Kay way arong niglargan ni sa way labhanan. Yes no. Mahaw guys, mahaw. Dami taong dia. Yummy, talong. Sausaw na magsuka guys. Suka nga kahang kaadyo. Nanta guys. Nanta ninjo. Guys, mahaw sa mi una guys. Sa mi dato mang kuskus. Mau daan kay. Mau tadaan ba? Barbar-barbar. Sorry bi. Tali bi, kan bi. Tuan Taong lamiin. tuan kuma Tamis. Mau ta. kana bang na batong mabang na batong na batong Punto na tagabunan nun pa. Wala ka mga Papa Gabriel guys. Nahupon na malabunan. Bawas ako guys mga lakabuan. Iman Mayo. Tapos si Tambay way sapi. Dalam misa? Misa sa tayo sa tirador kasi lang iliboy. Mau tay, mau. Wow. Talong. Talong. Na guys. Mama, agtarador. Ano? Narbaho sa Papa Gabriel guys. Kaya agumang bayo panhaman. Agtarador man, agtarador. Ikaw mapuli, tarador. Naanak anak, kung tatay. Pasensya, Wow, pasensya kay kainom ko. Mau ba? Kay ikaw kapag tanah ka nang ang kabait, gabaitan ko. Kabaitan. Kabaitan ko ng iliboy guys. Awit sa kabaitan ko tungod sa alaala sa mga ganun. Wala pa. Alaala ko nung alaala. Alaala. emik no Sa dilaman. Inom na day. Namnarbaho na Papa day. Kahapon kay saya. Iya. Lungkot ko'y lemot ko na. Sugot ka na ba Papa? Huwag mong sasabihin So tay. Sugot ka ba Papa? ako'y Mahal mo tingin si Kim Kim. madarama o sa kumudugtong. Lungkot ray, lungkot, lemot ko na. Trabaho lagi ta. Trabaho ko ha. Sabaw si Papa kain palitog. asura Sugot ka. Ha? Sugot na nung pa. Sugot ko nung Kim guys. Trabaho ng Papa kay basta na ice cream. Ice cream? Ay nga naman dyan Papa nga. Sugot pa ko nung Kim trabaho sila basta na ice cream. Very good Kim. Ano amang humanang nagamalabunan guys. Kaya madunang umilabunan na rin mabilin. Sabangan na mag-run. Tabang kayo di boy? Di ko kaya nakainom kong tuba. Di ko na dyan guys. May nakainom ko Inom no. kong tuba, alam may adik tuba di ay. May intatong kinutil. Guys no. Kano, kaya lang. Alam mo ito ka, kinutalog na, ara, nga nang malipad-lipad ko, nakainom kong tuba. Diyan na po, kanang tibok nga, kuan ba? Ara, dyan, gradik, si kuan. Da guys, hinatag na ikuan. Dahil hinatag guys, ni Iliboy dia. Di ka na siya nang imo? Tabliza guys, tabliza. Hinatag ni Iliboy. So magkuhan mi guys, magkutil mi dani. Hala, ang kutil. Mag-spoon ko lang mo. Kung saan Ang saan ka drawa ron? So ma-update ako guys, magkuha mi. Inahilag mo sa, kuan ko, agad ko. Nga nabatin ko dadigan ha. Saan makay tugpo. Napapagdagan na to. Adol, Okay guys, thank you Iliboy. Gahiya, mura na magbato. ay, wala, kuan sa, Pero humuta guys. Tabliza. tablidya, kakao nga seryoso. Kakao. Tablidya. Kakao nga seryoso pasilan.
Tunay tabidahan na kuan sing isang to, tindom TV sa ano ba? Dum TV dai. A few moments later. So guys, nahaman namin sa mga labhanon to ah. To pa nabilin to na to isa ka balde. Nagkakimkim nabilin, nagkakimkim unsa na to naguli na guys kay mo to sa merkado karidyo. Tanhera ka biha. Ha? Ano naman si Papa nagbantay nimo? Ha? Napag si Jesus. Napad si Jesus nagbantay, okay? Wato sa mig merkado karidyo guys. Wato sa mig merkado karidyo guys kay palit ko buad. Bye. Palit pa daw buso. Palit pa kog lighter o chlorine ahos kanang mga wa na daris. Bye. So, kung minito guys, matong merkado, karidot. Bantanin sa uban. Tagay, dahita. Sa kubag, ka ng ikubag. Sila sa itong mga ilalit. Bye! Hindi magatitig ka na. Sobre ko na kadonahan, malipilan. Walang ikot. Nanakatong mga sa bunira yan maitiran. Wala po tayo ng mga kanang plato, kalso. Atong mga yabong kay nabirasan. A few moments later. So guys, abot na mi daris bay. Then i-display rin ang mga kinumpra. So namalit mi dito guys. So nipalit pinamigbuad, guso. Huwag tayo panakot. Nipalit pag ko dari guys, lugang nas tinahan niya. Nakimi, beef, chicken, o karinghang, labuyo, gape itong sardinas guys. Nga dari niya. Mga sardinas, corn beef. Ano yung palit guys? Asin, og brown sugar. Okay. Wala itang napalit karon guys dito sa merkado. So maningkakay ta na ni guys, maningkakay ta kami na laman rabay na mabilin na ri. Pastilan. Kay si Papa Gabriel mangita ng mamiso, tusladyo. Kay aron mahuman tong among bay. Puhon-puhon. Luwes ginuog isang lakaw. So na guys, mang-display sa ko dari karidot. Display sa ta guys sa atong baligja. Lucky me. Beef spicy. Mani malindari kadyo. Spicy beef. Ini chicken. Anam kabuok. So naman na bahang ipalit guys. Mga pamayatang naman naman sayang ipalit kay mga pamayatang ma-afford. Laki may beef. Ano guys. Powder. Powder guys. Nipalit ko powder kay importante kadu powder. Ngari nga powder. Yan rin sa itong gamay nga tindahan. O kari guys. Muna yung gamitin sa mga puti ni Kuya Gail. Ariel. Posporo. Yan na guys. Itong posporo. Kaya itong blanca. Mahal-mahal na rabag dito ni guys. 155 na agdusina. 155 agdusina. Ito nga rin ang gipalit. Kaya dito ka-afford. Guys, nipalit ko dari ito nga. Kani. Ito nga blanca. Namamani pangitaunon. Dapat guys, nipalit ko unang kabuok. Corn beef nga Lucky 7. Unipack. Sardines. Anong pagkabuok guys. At i-arrange sa gatong sardinas. Dari di arang kitaan. Di mo kitaan, di mo. Kuan. Halin. So, gatang Lucky 7. Dari pa na siya. So, mag-arrange ta guys sa to mga sardines. So, ito na guys. Ito na siya arrange dari. Kaya rong nami pa sa tanawan guys no. O yan. Ato ba nga nagay mo kuno guys. Pero dari way sud. Para-paraan. Oh, dyan na tayo Lakimi. Kanton. Ay de. Dapat tayo kuan guys. Dapat tayo brown sugar. Palit ko guys o brown sugar. 1 ka kilo. Katag 80 a kilo. Na 80 a kilo. So dapat may atang 1 ka kilo hanan sang ipunan guys. At least na tayo reserve. Kami butang dari. So dapat may munggo, so padang ate man ang utanon. Dapat tugi kani ate. So da na guys, nadugang nga nagateng brown sugar. At least dugang nga na sidya. Kay isa naman ka kilo tong nabili na nang idugangan no 1 kilo. Okay. Udah pamputi katol.
Ayan. Sumura sa guys. Sa gatong. Pastilan na ba? Hagbun ng kraho. Napod tayo asin guys. 1 kilo. Ni palit tagkog asin. Tagdusin na dani kilo. Pastilan ning mahal naman uy. Sa una kay tagkuan naman sa guys. Tagdus. Tag-utso naman kilo. Karon ning dusi naman. Ayan na guys. Sa gatong asin. Hindi pa mo ko'y tulog kabuk na bilin. Asin sang hidugangan dari. Napod tayo blue wave guys. Kani haning pautang 1 month. Ano na. Mga dishwashing. Kana pautang siya guys. Okay, dapat tayo sukang tuba. Kinsa tong ganahan diha tuba? Tayo ug suka be. Ha? Suka tayo papatang kay imnon. Butang eh. Kagwang ka pa. Yan na guys. Okay. Please. Nami dari ginagmay yung panginuhaan. Palit pag sabon guys. Duha ka. Kuha nga ni. Haran sang padaplin niya. Ilain dyan yung sabon kay baho. Posporo. Dahil ako'y posporo guys. So nipalit pag ko guys. Og paminta. Kari di ah. Paminta nga ni. Kaya na may palit og tag piso-piso. Kanang piso-piso man siya. Dapi ahos. Piso-piso pa siya guys. Diyan ka ni usalik mo na siya guys. Butang sa mga naimansa ka ng like taay. Nga ni usalik at butang. Diyan ka rin dapi chlorine. Dapi tawa sa ilok. Dapat tangkeb para sa mga mananap at sa mga aparador may ibutang arong di siya dugukon sa mga ukok mga mananap so ana na siya dana siya guys kana atong mga panakot kari atong mga kuan dara na siya so nakalain-lain na siya guys kay kari ang atong bitsin Ajinomoto ug si Magic sarap ug atong Nor ug atong sinigang ug sigang tadanig hubog kay wa tay sigang ng baboy. Wait, so wala na. Uban halawa man ko kapalit og biskwit sa mga kuyas. Pastilan. Palitan ha. So karipod guys, tiya, nipalit ko dari. Sa inganda ni. Mura jag Sprite ang kurma for this is Sprite. Man si tatak. Tatak gani. Citrus nga ni guys tiya. To 150 man nagizahang isa ka ingani guys. Bao pila ag tag 150 at ang i-divide sa 12. So guys, tag 12.50 day ang buhok danhi. Kanina 12.50 so pwede natin sa ibaligja guys. O 15. Guys no, kanina 15 pesos sana all. Okay. Kaya katang maingan ni guys, RC na pa may RC dadto sa ref. Wala na guys, nang nag-display katang ginagmay nga baligja. So madyo na laman ni guys, mo na paninguhaan mintras tos papagabrel pud na narbaho. Manarbaho pa ri ay pastilan. So madyo na laman ni guys na may ginagmay dari. Pang bound sa mga kuyas. Guys no. Guys, ning palit pag ko buwad. Palit ko buwad guys, nga ready ah. Okay. Gimingaw na may buwad, dugal na may kakaagbuwad. Pastilan. Ning palit may gingari nga buwad guys. Ready ah. Oh, dapat atong panakot, sibuyas, dahunan, sibuyas nga bombay, dapat atong kamatis, dapat atong luya. Ning palit pag ko ngari guys, ti ah. Gusto kaya magkarat ng buwad guys, ato na isang ibutang sa tong basket. Shout out ko diha Mama Marilyn. Hinatag ni Mama Marilyn guys, ning basketa. Magamit ni puhunog na napatay gulay. Diyan guys, ang mga butangan si Zagbuad sa mga tabunan na nagkaroon sa manas mga langaw. Ito isang at guys. Naman may sangatanan diya guys. Alright. Nala si Zah. Hop, isi, diya may sikyo diya. Ay nagbantay. Limonid. Nakabantay ha. Nun sa guys, aman si Zang lapuan ang mga isadan ng hapon kaya human naman may paniudto. So, aman si Zang lutuon unja kare diya. Ramang panihapon. So guys, ang maghihipos sa gamang inayhay kini bunot-bunot na pag-uwan nagkanang nauwahi na maghayhay. Wa sa laman na mga kuan na nagtuto pa man na. Wa mga hinangir na dari ang panghangir dari. Uban ka pa manarbaho. Na mura, muban makuno sa manarbahong papa. Kaon naman na. Uban makuno ni Inday. Meron ka. Tawag ka ta. Muban kuno skim-kim si papa manarbaho guys. Kaon naman na. Muban man si Inday pa. Banta. Nagduman. Uban ko na sa manarbaho sa papagas ang ikid-ikid. Niraman. Namura. Nanira dia. Bi. Ayo. Ayo. Namura. Ayo. Nanira mas kim-kim guys. Pastilan. So na guys. Ang jagdaghan. Tanang gi-arrange. Tapa mo lang ka na sa kapa. Hindi na ka magpapagun. Okay. Nabautan na po nito ba? Napon may kuan nun guys. Ang bata mo. Sunod. Dada may batang uban. Saan naman eh? Uban mo ko ng skim-kim. Ika pa. Dagan-dagan man. Damag ka. Magapag ka. Mulukat pa may ticket guys. Basta mo talikat ticket pa.
lukat kung sa pikit ugma. Kay tininagod na gud ni guys. Di na gud ni prank kadas na ginaglekat siya sa mga papel, gi-prank man siya nagpalukat. Oh my God. Gasto lang man mi to guys. Gasto ba sa mi to? Manguhas mga kuan papel. Hindi laman karon nga nadadun na. Wala ini nagkuan guys, isang magwang ni Papa Gabriel mo magpasud. So at least comfortable ta to guys. Sa isang padungan kay isang mag-igsuon tong atuan. Adala man sa binuang na to ka pikhan nga sige. Tao. Dili mo ulit. Dai na. Tangi di ko na. Guys, di ko na may alidan punan raw batas. Ano lihik? Wala guys, naglihik ko ng bata. Buing mga skin team. Bata na ito. Bata. Bilbil na. Inga naman dyan yung mga anak na to guys. Nala tayo bilbil. Ito yung badyo na laki. Nabayo. Lucky. Ganaan, mas kim na yung manghod. Sumok sa mukim. Nakit mo. Hala, naan sa man yung buktan? Naan sa man na? Makan din dyan. Hala. Hindi kailang nga ganun ha. Ang luudza. Nalapi pinangitan ang buktan. Litan ako eh. Ang luudza singka, Kim. Litan ako dili. Kawawa ng bibi. Di, lagi mag... Kuan. This, upuan po nila kuya. Kit-kit na pag isang buktan. Luudza. Nila kuya. Nga guys, kita na po. Upuan nila kuya. Nagbihibra na ni ha, kaya si Papa mulakaw ha. Hindi ko humani itapusin. Pero mahuman na kamang bahay guys. Madyo laman tag okay ag padungan Papa Gabriel. Loyan. Okay. Di man magsilbig kanira mang kuan na among YouTube mo among saligan kay di man din maigo. Tingin saon. Kuwang ras among Maris pagkaon. pagkaon sa mga bata nga needs alangan man og Duyan, di na ta ako nag mga bata nga syempre naman din sila yung mga kinahanglan ng duyan. eskwelahan. Awa ko, duyan. Ikaw kay pa sa Papa Gabriel. Kamera dari guys. Pero naman po yung mga kuan. Yung food ma. Kaya di raman po ko dari las nanay. Di raman po ko sa mga igsuon. Di raman po dari sa mga gagaw. So may magbinuang dari. Apikhan ka sir. Pabikhan ka sir. Shotgun ang kanot. May magbinuang guys no. Daghan may dari guys. Nakoy daghang kauban. Walang komportable sa Papa Gabriel mulakaw. Pantambali ni Inja. Sa kayo mga uban makakam papa? Uban kang papa? Balik ni Jasrim. Inja mo pala si Papa guys. Credit na ka mauban. Oh, isa naman na mauban man. Sama na pa mauban mo ko ng skim-kim. Dado na ni. Na matulin na ka panalbaho. Pagkawas dipin. Wala, pagkaan mo ko ng dolphin. Matura taday po Hyundai. Masakay tag airplane. Na? Diyan nagtagpiso nagpromo. Ay ko elfin. Sakay ka airplane. Sakay ko na jag airplane. Airplane. Katoy mo hay isak big. Pink airplane. Ay mo hato. Ako ato. Do. Tagsa ko ng airplane guys. Di ka na dako. Gamay. Nga na. Diha ka airplane. Nga na. Tapos sata. Tagsa ko ng airplane guys. Aha ko ng pink. Isa ang blue. Aga pa sa may color. Kana. Orange. Orange ka pa. Butang sa'yo na. Oh, butangi. Aron guys. Sila kuya. Upan po sila kuya. Kana. Ilaha. Kana ra ilaha. Isa kana. Isa man. Kana red. Kana. Red, kulod. Kana. Ka pa. Kana po. Little pod. Violet nga na kumapad. Natag sa aming airplane kaming 5. Asa guys. Nga na ra. Ha? Nga na. Napo ko no ka airplane. Ada ba uday. Uhuna. Sakay ra ko ng skim-kim ng airplane. Nga mapas sidang papa. Tao. Tao guys. Mangita man sa Papa Gabriel og pangininguhaan kay darhi lisod man gasud guys ang trabahoon. Daog mga sulsulon pud panagsara. Panagsara na manuhol kay kasagaran dari mga makina na mong gamit. Nga nga sana lang may manuhol dari. Man may problema sa Papa Gabriel og trabaho kay masud man ni si sa trabaho basta kana lamang din. Paano? Bayot ng kama. Hay bayot. Mura na bayot. Nabayot ka ta. Unsya? Nabayot ka ka. Butang eh. Bayot na kuno ko guys. Hindi ba tayo mag-spaghetti na skim-kim iniglargang Papa Gabriel. Nilak ka dyan na skim-kim guys. Ngawon dyan Papa. Gamang bibi. Bunak-bunak na pod. Ginuko. Pag ganina mga gamang mga nilabhan. Ito pa na to sa. Tapos mga planggana. Mga ipamutang. Kaya nagsige nagbunak kagawan. Gamon ko to. Papayahan sa bununon. Tapos balde. Kakim-kim sa nina. Gamit ko pusil. Ano mga pulis ka?